Di ay 40 ka mga contingent moapil sa Sinulog Grand Parade kanong tuiga. Atong paminong kompletong detalye sa mga balita, mga kapuso. Alan Mahal sa Super Radio. Yan, Super Alan, pasok! Super Radio. Mawot ito sa mga 40 ka mga contingent ang mapili sa Sinulog Grand Parade dinhi sa Dakbayan sa Sugbo. Di na itulo nini ang gitawag nga mga guest performer dinhi mismo sa Dakbayan sa Sugbo. Sa nini ang Dakbayan sa Danao, ang Dakbayan sa Sugbo Inguman, ang provincial government nga na sila mga entry nga moapili sa nasgutan nga kadukan hinuon mga guest performer ang nasgutan nga mga grupo gipasabot ni Consul Dib Dumulak nga final na ang nasgutan nga liste nga may pipila nini nga mga out of towners dinhi mismo sa Dakbayan. Diin andam na ang kalihukan o andam na ang mga venue guban pa nga mga lugar nga buhatan sa nasgutan nga kalihukan sa Sulog ilabi na sa umabot nga Grand Parade sa pagkapit sa 18 nini nga buwan ay patuman ang nasgutan nga kalihukan dinhi mismo sa Dakbayan sa Sugbo. Ako sa Lamahid sa Jimmy Super Radio GY Dabas. Dapat ito.